Okay. Tubang nami sa simbahan. Grabe kabatsi ang dalan. Di mitsura ang dalan sa kadalanan. Nakob. Hinay lang ha ang cake. On the way to the church. Hinay lang ko, hinay. Danlog pa nakaspatusa good. Berti kalisod ang pag-ulan. Berti kadanlog. Hinay-hinay ra jud. Panggunit kung kinahanglan. Oops. Sige. Aray. Aray, kasakit. Ano ko? Aray. Arak ka. Hapik. Mas pastor dyan. Buo eh. Hapon na utuan kita na nagkasugod eh. Sige. Largo na mo. Largo na mo. Kina. Sugod na si pastor. Dili lang tagi oh. Nakto na ta diri. Kita ng church ha, kita na